Ala, nahubugan pa rin niya. Umana naman ang picture. Dalawa pa kag picture ah. Sige mo kag picture. Isa binaluro ko si Pariroy. Lagon. Na sabado kay ka na bantaran ng mga bata. Tama nga. Kalami ala. Oy, buhok ba kusog ang mukhaon ba? Suga mo kaon ni akong anak oy. Agay. Bata. Pila na ma'am. Suga mo, ha? Pila na. 10 anyos man taon eh. Ay sus, pagkaluya. Bagong tubo ang buhok. Wapo na yung bal. Oh. Wapo na yung one. Oh. Kene. Ha? Pag-abot na ko, giluto din niya. Bisag wa ko ni mag-invite at tuon dagi ka. To? Allah. Kalami mga idol. Maon taro na. Ha? Abot sila Edgar, la upaw. Maon ta, karon. Wala ta diri. Ang una lang ko kaon. Maka. Busog kay ko pa rin yo. Ha? Pero dai tuba diha. Ro. Ha? Daw? Ro. Na. Agay! Mulis ako? Ya. Ha? Ugay nga. Di kaon na gini ba? Tama-tama po doon ako'y panihapon. Manawag sa kus mga silingan. Manawag ko silingan. Salay kayo ako kay dagan man. Tagsi kayo walang ta. Tagsi kayo. Tama po. Mabahin man ni tagsi kayo lang. Tama gini mo ha. Ay lagi sulok-sulupin. Og sulok-sulupin mo, hurot mo ni. Talar ba kong balunan? Hurot mo ni. Tala ko balunan. Ha? Tala ko balunan. Kaldiron lang dada. Kaldiron lang. Ha? Kaldiron lang dada. Ini ano? Kaliro lang ko balon. Oh, dada. Taklubi. Taklubi kini tao. Ha? Na. Taklubi. Itako. Ay wato tira ato ini nga wala yanda. Oh, wala. Mura ni. Mura ni. Kani. Ano man ni wala na ni yanda. Ha? Bye. Usa mo may bisig na pa yung mga asa mo mga litong dia. Dalung ako ka. Ha? Kakon. Kaluag ka? Oh, oh. Ay kaluag banday ka sus. Kaluag banday ka. Kini. Sa ako na to na. Pero, Ha? sa ako ito kaon. Sudan o kanon. Ang di ka gwapo lungagan diri oh. O na. Paano dito man ka naglungag anang Espesyal mo ko na. lungagan eh? Grabe tibaya ka. Pindutor mo na de o. Tibaya kang lungagan oh di kurinti eh. Na. Sus ni ngano nagantos mo katong kalayo nga naa mo lungagan mo gwapo kay diri oh. Diri man na isaksak. Sa isaksak. Diri. Muli ko pre jo. Makok baluran. Di kisa ba? Grabe ka naman. Nanango. Kiss. Alalain eh. Masang ko alalain. Service mo daw. Ayun pong tanak kay kabulog gawis. Magbinutan ka. Happy birthday to Sa imong ginikanan, mahalo nimo. Wala. Pringgo. Pati ang imong uyab. Imo Wala pa rin. amahan 56 na intang edad. Na. Panikamot mong eskwela Kita para magani ko. Ay para makalampos mo sa iyong eskwela, inyo araman na yung taon. Sana ako lang nag-iisa sa buhay. Hindi na ako maghanap ng iba lang. Usa pa rin. Hasta ko mga anak, may eskwela, tarong. Malay mo na. Dalo mo.